Guys, good morning. Live ta karon diri sa Surigao, sa Dinagat Island. Ano diri guys sa among farm. Vlog manok guys. Mga Pedro ni guys, Pedro. Guys. Guys, guys. Nagdakop na ka pa? Pilang bukto? Nagdakop na? Dari na mamili. Di ba tayo tambok na ng manok ano? Lagi no? Pipili alam mo tambok. I-control mo kunin ni Edgar ko. Lagi no? I-control no? Ikay pili ka ng tambok-tambok. Lili. Hamaan eh, dakop ta. Namog ihaw. Ay, ayaw lang na sa gawas. Ha? Diri na sa kulungan. Kakulungan lang? Be, haya man kaya ito na ihawon. Namo na dog ihaw kay happy to ma. Minute at 2 minute. Namo na. Nato daghan kayo guys. Ilang manok guys 40 naghana.